Hello everyone, welcome to my channel. Let's continue to explore the Paris by doing the bus tour. You can buy a ticket when you came here in Paris, and you can see the best of Paris because they give you a brochure and they will travel you in 10 places of the best of Paris. So the number one is the Eiffel Tower. It is the famous with a lot of people will come there in one day. 25,000 people nga musaka lang diha sa taas, musulod palit og ticket. And in the other side, that is Champs the Mars, this side, this one, that is Champs the Mars. So that is the second best of Paris. And then the Opera Garnier. I think I already showed that in my other videos. And then the number 4 is the Louvre Pyramid. In my other also bus tour, you can see it there. So there's so many. And also the Louvre Pont des Arts. I think I already also put that video in my bus tour. And also the number 5 is the number 6 is the Notre Dame. So I already show you the Notre Dame, the church, and the Musée d'Orsay. The Musée d'Orsay. So that is one of the best Paris to explore, to discover. If you want to come there and go inside in the places. And also the number 8 is the Champs Elysees. I also put it there in my channel. You can see it there. If you want to watch all the Paris video that I put in my channel, you can see everything there. And then the Grand Palais, the 9, and the Trocadero. So I also everything I already put it there. This one is the museum in the army, but it's not listed here as one of the 10, but it is we can pass by it here. As you can see the buildings that is in the back, you can see the gold. I don't know if the gold is true at the top. I'm not so sure. So that is a historic, and you can see a lot of weapon there. Maybe the weapon that they used during the war. But wala minisulod. Nilabay lang ni. So ipakita na ko sa inyo ang part of Paris para makita ninyo, ma-aware mo kung muanhi mo diring dapita. And then you have to select kung gusto ninyo ganahan mo og
opera. So ganahan mo mga music, so musulod mo dito. In every places na sila mga entrance ha, na sila mga entrance. So prepare lang. So kung gusto po mo nga dili mo magsakay og bus, because ang bus man gud medyo gid siya mahal. So pwede mo magsakay lang mo sa metro, or kung asa ang iyong hotel nga asa mo nagstay, where nga duol siya, pwede po ninyo baklayon. Pero the rest, dili ninyo na madala o baklay. You have to ride metro for sure, and then you can ask also a brochure where you go, because they will give you. So, para lang makatipid. For example, ha, kay medyo gid siya mahal ang tour bus. So, pero ang nakanindot man gud sa tour bus is pwede po ni siya sa gabi. So, nice siya sa gabi, especially kung duol na ang Christmas, kay daghan man mga decoration. So, very interesting kaayo tan-awon. So keep watching, because we are going to the center. I mean, I call it to the center kay naaman dito ang like a mall. Di ba na ko gipakita diri sa akong video nga Printips Mall? Ang Printip Mall is kuan siya, expensive ang iyang mga baligya dito. Nay usa ka lain nga store nga atong malabyan diring dapita. So ako ipakita sa inyo ang mga building pod, mga nindot ang ilang building diring dapita. Tan-aw ninyo, tsada kaayo, organized kaayo, nindot gid siya, super. And then, kaning nga area diri, famous ni siya sa kanang mga bitaw. Diri nga area, kani siya nga area diri. Famous siya sa kapihanan. Okay. Kung magsakay mong kag bus, na amang good kay headset na ay mag-istorya. Every places nga imong malabyan, na ay mag-istorya. Unsa na siya nga area, kani siya nga area, famous ni siya nga area diri. So kani siya music ni siya diri nga area. So mulabay ta pero mobalik ra pud ta diha. So kung imong lantawon gayud ang mga building nila, nindot gyud siya tan-awon so far. So mo ni siya ang ilang music. Ilang taon, tan-awar ko ng mga gold ko din sa ibabaw ko. Ambot lang kung unsa na katinuod diha. So, padayon ng uglantaw para makita ninyo ang place. So, parlo agid siya. Ang iyang music nga building, luag siya. Dayon, kanipod siya nga store. Ato po ng malabyan karon. Continuation ani nga, kani siya nga store. Muna siya ang sikat nga store dere, Lafayette Galleries, Lafayette. Daghan kay mga turista gasulod diyang dapita. Si Vicky Bilo pod nag-anak po diyang dapita, pero nakita lang ako siya sa news sa diyang sa Pilipinas pa ko. So kani siya nga store, kasagara gyud ang mga turista ani gaanhi gyud ring dapita. Dili man siya baratuhon, mahal gyapon siya nga mga baligya nila, pero ang iyang building sa sulod nice kaayo ang pagka-build, ang structure artistic kaayo, grabe gyud ka nindot ang sulod ani nga building, ang ilang pagkabuhat.
kita magtawag ani mall, pero sa ila dili siya mall. Ang tawag ani is Galeries Lafayette. So luag siya ni nga mall. Puya na lang kag suroy kung maani ka diring dapita, pero nakasuroy ko na ako'y video po diri sa sulod. Kini nga kung luag ni siya, daghang tawo gasulod diring dapita. Duha man ni siya ka building, mura bag pareha sa kanang mga Ayala bitaw nga nay mga overpass. So inani diri murag nabilong siya sa sentro siya nga daghan mga baligya. Daghan pud mga turista nga naa diri. Tan-aw ra gud ilang building kuani siya sa music nga area diri. So under renovation. Dayon ang imong mabantayan diri sa Paris is cultivate gyud nila og tarong ang ilang yuta. Katan-aw gud ilang mga buildings god. Siguro daghan nagpuyo diya sa taas. Ang ubos lang ana ang mga business area. Ang uban ana sa taas na mga kuan na siya, mga residence I think lang. Sa taas siguro mga residence na or I don't know or basta. So mao ni siya ang area dapit diri. Nindot siya nga area diri dapita. And then dili nimo ni siya, medyo ni siya layo sa hotel nga among gipuy-an. Pero I think na ang gyapon hotel diring dapita. So nindot pod kung diri ka magstay kay duol man siya sa shopping area. So mo to sila ilang shopping area. Sikat to siya. And then makita nimo ilang mga building kaning music. Dako ka istanan, then makita nimo na ilang gold sa ibabaw. Ambot mo sa nakatinuod. Then ilang mga restaurant. As you can see the building. Very nice good siya. Kung i-compare nimo sa Amsterdam, ang Amsterdam ang good is mga old buildings. So maybe one day I can also show the Amsterdam if I have time, because sa una mong good mga picture lang ako as sa Amsterdam, wala ko'y mga video, wala pa man ko YouTube ato sa una. So karon kay na naman ta YouTube channel, so I think I can make a video also in Amsterdam. Different good ang Amsterdam because it is old compare in Paris. Paris very nice kay ilang mga building. Nice food ang Amsterdam kay gi-preserve man nila ang natural gid nga iyang building jud nga old. Unique food to dito. So in every country na sila kaugalingon, so it's nice also nga makita nato ang place sa Paris. So by the moment nga muanhi mo diri na namoy mga ideas unsa nga place ang inyong adtuan, dayon dili lang gid siya pwede nga isa lang siya ka simana kung diri mo, unless kung gamay ra inyong adtuan. Especially kung naamoy mga children, kay maadto man gyud mo sa Disneyland. Sada ka ilang Disneyland po diri. So mo ilang store, luwag ilang store sa Galeries Lafayette. Luwag ilang store, tan-aw ra gud na og grills. Mura po ang atoa ba nga sa Pilipinas, kipang grills. So, tan-awag good na So, mauna siya ang mga experience diri sa Paris nga akong maipakita sa inyo nga lugar. Tan-awa ang ilang mga buildings. And see to it nga naadjud mo sa top kung magsakay mo sa bus. Para makuha ninyo ang tanan nga mga view. Kay nice siya pag naa ka sa top.
As you know that Paris is known in fashion, nooning mga mahal dere. Wala ko'y nakita dere nga Lidl. Siguro ang Lidl medyo distansya, siguro ambot asa dapit ang Lidl. So far lahi ilang mga store dere dayon. Ug ang bus nila is up to 6 lang. So 6 sa gabi ka taman mag-explore nga malibot nimo ang tibuok Paris. The other dili na kay mo stop naman sila, so magsakay na ka og lain like metro. Ang common man gud diri is metro. In every dali ra ang metro diri, kaya lang kaya makabalo jud ka kung asa ka paingon kay mawala ka diri kay daghan kay siya lusot-lusot sa ilalom sa yuta kung magmetro ka diri sa Paris. So magbiyog-biyog yun ka. Kung diri ka sa Paris, magsakay kag metro, magbiyog-biyog yun ka. Hantod ka makabalo. So, taman rin siya sa 6 o'clock ang bus nga imong bus tour nga imong ginabayran. And then, lahi na putong sa gabi. But, I don't know this year kung na ba sila schedule sa gabi. I think wala siguro kay anong mang taman naman sila sa 6. So wala siguro sila kay kabalo baya COVID. So maybe by December, or I don't know, maybe they have now a new schedule. So far mao ni siya among explore nga mga places. Wala pud minagmahay kay nindot gyud among experience, and I believe nga dili naman pud mi musakay og bus tour next time. Siguro mag-specific na og lugar kung asay pag-aadtuan, kay actually ang daghan lugar sa Paris nga imong pag-aadtuan pod, dili lamang kini na apoy uban nga mga area, I mean parts sa France, because ang France luag. Like for example, ang Disneyland is a little bit farther from Paris. So nice nga experience sa bus tour. And then only siya ang imong mga makita diring dapita sa Paris. As you can see, the restaurant is outside. Gamay ramang good ang area sa restaurant. So, gibutang gid nila sa gawas ang ilang mga table. Kay ang mga tao man pod kay ganahan man sila mukaon sa gawas. Nindot man gud kung gabi, labi na kung Christmas, kay ang mga lighting, ang place, and daghan gud kay mga tao ga anhi diri sa Paris magbakasyon. Dili lang ang mga Europe, especially kung summer, but also in other countries around the world. And even not only the summer, kay ang summer is only for children, mga estudyante, but others also nga muanhi diring dapita. You just want to have a holiday. So mao ni siya akong maipakita sa inyo. Kung gusto niyo mulantaw sa uban ako nga mga Paris travel, you can see it there. And also I still have another videos in Paris where we walk and where I am in the Galeries Lafayette. Thank you for watching, and God bless everyone.